sorry ass DJ. Kita bang, tara. Ala, kamang maksud. Oh no. Ngi, marabas ang mga gwapo. Sus, ka mga hilas ninyo. Murang gawin mga askat. Oh, mga maksud, Demi. Itugan mo sa mga kuya ay. Gagawa mo. Nakaw, sumbong! Mga maksud! Kiyaway mga to, ganyan, bigaksot. Yat, ginaan kag magshoot, naliwat man ka nako, gwapo. Tara, tara, ito na ton, kaya basig walang silak sabot kinsa lagi bangga. Oh no! Tara kaya, nagaway na mo. Ano day? Isog mo? Oh, mga isog mi. Kaya nga no, kinsa ba yung kasaligan? Wala man. Mga kuya, yung mga amo nga na eh. Oh no! Kung tayo problema? Oh, dagkumunday, tara na lang, dung. Yo, sugol ka sugol. Oh, sige. Let's get ready to rumble! Oops, usa-usa lang. Hindi mo alam kung Ay, Here comes!